to. For will, to will. Sa na siya, kanang PM sent. Oy, anyway, ito na. Ato na ning ilaw sa lang netong topic karon about sa mga bakuna. Mga kagahi, padayon ang ginahimong vaccination batok COVID sa Northern Mindanao. Ana kita karon sa A2 pagyapon ta nga priority list kon mga senior citizen ay paminaw. Airpods, Eugene Esparcia Senior. Makao ba nato mismo karon ang atong bag-ong Regional Director sa Department of Health Region 10. Wailain si Doc Jose Lacuna through Zoom. Doc, good morning! Good morning, Doc. Yes, mayong buntag na itong tanan. Warm greetings of good health and peace from CH10. Yes, Wow. welcome, Doc. Welcome sa Region 10, Doc. Yes. Doc! Welcoming back na ni siya, sir. Actually, din magkudaan. Ay! Doc. So nice to be home again, sir. Ayan. Wow. Doc, Okay. Doc Jose Lacuna Jr., sir, gahi pa ba? Gahi pa. Mama na ito. Gahi kayo nagbaruganan, Bern. Baruganan. Mauni ang ato ang DOH Director Bern nga mangusog yun sa mga tao nga hoy, ang health protocol. Pati mga mayor o gobernador, kurog ani Bern. Ana ang gahi ni ato ang director. Ato ni kumusta ng bakuna ron sa Region 10, boss? Sa atong datos, Yes, pila na ba yung nabakunahan? Sama sa gingo mo sa unahan, ana A1 pata principally, pero we're going into A2 atong seniors. Sa healthcare workers na to 82% na burn out of the 84,733 nga lista na to sa healthcare workers. So 82% na atong na-immunizan. Ang ongoing pa sa second doses, no? And then sa seniors at the same time, doon na tayo 297,000 nga lista, 9% patakaron but ongoing. In fact, this week and next weeks, kaya doon namin yung abot bago nga vaccines, they will continue implementing that. Doc, kinahanglan yun, Doc, atong ma-edukar pag-ayo ang mga tao. Kay labi na rin sa Facebook, Doc ba? Daghang kayo mga tuloy-bagbag, Doc, mga nga, ala, kamo man nagpa-injection after 2 years, mga matay mong tanan. Mga nana ba? Samo kayo. Okay. Kahuman, napili pinaanan, Doc, na kanang katong mga lalaki nga na-injeksyonan, di na namugahi ang inuha, ang katong mga babae, di na mga anak. Karami ka mga tuloy-bagbag nga ang mga klase informasyon, Doc. Kung saan na nato, Doc? Okay. Actually, we have our own Facebook account here and to counteract those. Pero part sa bida na siya, sir, if I may add, no? Bawal walang mask. Yes. Di ba? Ihugas ang kamay, i-isolate ang contact, o i-isolate po ang dunay contacts, first generation contacts, di distansya, then detection for testing. A is the very important thing, action based on right information. So I take this opportunity talking with you, kamo mag-iemong alay, ang press o ang media are ableist alay sa inyo among mga programa. Pag sulti sa mga katawan, please be discriminative in your Facebook accounts and sending of information. Ako ba, if I have 15 friends, each of my 15 friends have 15 friends po. Therefore, kung ako ihatag ang wrong information, I am multiplying the effect of the spread of false information. So, mangungtanat amang hangit sa itong katauhan, ng inyong information nga kaon, gikan sa local government units, gikan sa gobyerno, gikan sa Department of Health and other national line agencies. Tabang muna mo sa among kampanya, dili nato i-share ang false information. Dok, ang problema ani, Dok, bakay mga doktor problema din nga istorya ani, Dok. Kung sa may mo na ito ng mga doktora, Dok, ang ako nahibawan nga doktor anak kanang mga sa kaning foreigners bitaw na mga pang-quote nila nga gikan sa world sa dabo mo claim sila pero di man sila ang akong authority gusto na akong respect is WHO. And this is the agency which is tasked to protect the health of the people. World Health Organization kanang ginagmay-gagmay. I hope you just receive it but do not spread it. Okay? It creates more panic and disinformation. Na may nagpadala na ako, Dok, ni aging gabi ana, doktor, tigulang, napay mga quotation. Ana, nga in 2 years daw, ang talang na injeksyonan, mamatay. Ako lang pong itubag. Kunya, kung in 2 years way mamatay, pwede kini siyang atong patyon. Tama ba ito akong tubag niya, Dok? Yes, sir. Ang akong tubag is these things should be based on scientific studies. Until there is such coming out, dili ko mo believe. Kasi doctor, as a professional,
kita bisang kaling ordinaryo nga tao kinang klaruhon ginato ang source kung doon na may valid nga information nga kayatag pinaagi sa usa ka study or unsa pa nga sources nila or references. Amo mo na itong problema karong kagahi art. Kay kanya itong mga luluglula karong kay Facebook na sad. So mo ni mga morning number 1 po nga kakandok. Maunay pinakatalawan sa tanang mga Facebook users. Unsaon na to nakarundok nga sila man karon mo dapat gi priority. Sila po yung number 1 dili ko bahala mo diha. Dili ko magpa-injection. Naade in relation to that Doc no, naade karon nga mga LGU or RHU nga usahay Dok magpangita na lang in town dahil sila kung kinsay ihulip nila ato kay katong naka-schedule ni atras. Oo. Saan man nato na Dok? Okay, we respect everyone's decision. That is one. Okay? Ato ganang respetahan. Pero doon natin kita o quick substitution list, sir. Doon namin giandam nga lista na kinsa hindi man dinhe na ay next. And we tell them we cannot wait for you forever. Inyo gikuha ang right, ana, kamoy giuna, daghan kaayo nga mga tao naghuwat. Kung kami mo respetar sa inyong right, I hope nga kamo sa mo respetar sa right sa ubang tao to be immunized. Ay, kabalo na ko ana. Kanang giingon nimo Dok, kanang giingon nimo nga sa quick substitution list. Pwede po ba ang ilista na Dok kami sa media Dok? Atong nga talawan Dok, ang media na. Actually sa quick substitution list dito sa seniors with comorbidities, doon na pwede li seniors basta with comorbidities kay mo man vulnerable nga population. Di ako. Si Bernie dapat day ang maapil atong inyong QSL. Oy, kabalo na ko. Kabalo na ko sa mga tigulang. Bulahan gyud ay mga way sakit ani Dok. Ang may sakit kay mauna og immunize without joke lang. Ako lang seriously speaking, kami din sa region, sir, mag-implement mi og policy, dili mi muhimo. So therefore, order sa taas, we welcome. Kabalo na ko, sir, para ma-encourage nato ng mga lolo, ato ignon nga. Kabalo ba mo nga ang side effect ani? Mugahi na muramog ka nang ni high school ug balik. O di tanawa di mama ko noon kana si Eugene is para sa senior ay daw bigili tinood di kita mapuspusan. at least na injeksyonan. Bitaw Dok, talking about sa batch na pod karon nato sa mga bakuna. A1 o A2 na ta karon. A2. Ako man A3 kaning A3 sir muna ni dili senior pero with comorbidities labi na og certification gikan sa doktor nga there is really a need. We respect mo muna among pangayuhan og medical certificate kay usahay og ang statement ng sa pasyente we believe man that pero lami man to dunay objective support. So si Bernie A3 yun ay si Bernie. Sakto ang istorya niya. Okay. A3 yun ay si Bernie. A3 ko A3. Kanong sa ang A3 day ani Dok? Actually, mahuman ang A2 mo ni strict. Mahuman ang A2, usa pa mag A3. Pero panalitan, i-operate na to ang quick substitution list. The A3 may be legal. Pero depende na sa implementation unit, sir. Kami sa Department of Health, mo'y muhatag sa vaccine. Among gihatag authority sa local government nga atong gitaag vaccine. So among buhaton, mag-monitor me how is it going, na follow ba ang social distancing. If you will note, ang atong mga immunization sites, dagko nga lugar, kanang gym, aron ang mga gym maayo, adin ang social distancing. Muna among role, and to check also kung ang paghatag sa vaccine, ang pag-preserve ba sa temperature ilabang i-follow. So, doon ay role sa atong Department of Health karon sa. Dok, kanang theoretically lang, no? At the rate you are going right now, among gisaluduhan gyud ang DOH, gisaluduhan namo ang tanang medical, mga frontliners. Dok, mahuman ba ning A3 on or before the end of the year? All I can assure you is dunay vaccines nga ihatag. Lami kay atong utilization rate in this Northern Mindanao, sir. Una, ang tubag niya na depende sa vaccine nga supply. Kaya unsa may atong i-immunize kung wala vaccine. Pero as far as utilization and implementation, I'm very proud for CHD Northern Mindanao. No, congratulations sa atong mga LGUs. Kasi sila maging nag-implement. Pakibern, Actually, sa central office atong report, usatas nag-una sa utilization. And I'm very proud of you guys there. Salamat kayo sa inyong cooperation. Alright. What if katong ang mga senior nga nibalibad, tapos wala na sila sa schedule? Tabi karon kay ayaw pa sila nakauna-una nga
Dapat di ko magpabakuna. Napa ba sila Nausab ang chance? una-una, nausab. Napa ba sila chance? Sir, pasabton man nato sila, mabalik sila sa lower list sa senior. Pero kung sila sa senior, mas dako silang chances compared to the general population. You get me? Okay. Ito na may initial listing ang senior. Ilang i-give up to ilang row, ilang number 1, to sila gid sa lowest. Pero senior gyapon sila. Ma-prioritize sila later gyapon because they are seniors. Pero ato lang yung prioritize yun. Nga dili pwede nga, depende na sa kung gusto. Ugma, mag-injection ako, gahapon imong schedule. Okay. We have to respect also the rights of others, please. Okay. Doc, kanang wala ba tayo nahibal Andres sa imong area of responsibility nga sama sa Metro Manila nga sikreto dunay mo yun nga kaniyo usa ka turokan 10,000 lang dito sa uban 20,000 10,000 na di sa mua. Wala Sir, man. kaluoy sa Ginoo, wala ko na-receive and I'm very hopeful nga di na may tabo din sa ato. Kita din sa Northern Mindanao mga buutan ta. Whereas maayo no nga dito sa Central tinuod man na kitaan man nila, confirm man nila dito sa ilang LGU sa kining National Capital Region nga naagay magtinuntubay kanang as long as man is man. Pero atong higpiton ang atong pag-monitor ana kay kun relax sa puta, chances are may tabo na. So kung atong higpiton ang atong local government units to follow strictly the procedures niya mag-monitor ta, I think ingon sila sa akong naidikto na sa employment metal sir, you have to kining protect your employees, do not give them a chance to cheat. Yes. Kind to your employees, do not give them a chance to cheat. Muna mga management principles. Mao gyapon ni atong buhaton din. If we don't give these people a chance to do that, then they cannot do it. Right. One last na lang ba na kani. Doc, si Senator Mig Subiri, medyo na-alarma siya for Cagayan de Oro and Northern Mindanao kay gataas ang mga COVID cases. Unsa may imong suggest ani Doc kay because he wants a lockdown for Northern Mindanao? Actually, sa doon natin resolution sa atong Regional Interagency Task Force to escalate the present quarantine level to the national. Pero wala pa action. In fact, mag-communicate mo sa Senator Mig, sabi niya, I will support that in the national level. Alright. Why? Now, we're still waiting po, sir. Alam mo na, whatever the National Interagency decides, that will be followed po. Alright. Okay. Doc, imong mensahe. Nga tanan Mensahe nimo para magpabakuna. sa tanan Doc, labi na to mga gahig ulo, labi na to medyo kaduha, ug labi na tong mga suwail sa ilang mga asawa. Para sa akong amahan. Okay. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa atong mga implementers, ang local government units, mga igsoon, sila gid ang face, our arms and legs of the Department of Health. Kasi sila may muhimo sa among mga program. And more often than not, they are the face and the heart of our department. So salamat kayo. Unsa ang pagtan-aw sa mga tao sa atong local health officers, mao po ilang pagtan-aw sa Department of Health. And we got good ratings on that tungod sa atong mga local health personnel. Daghan kayong salamat kaninyo guys. Daghang kayong salamat. Thank you and Regional Director Dr. Jose Liacuna Jr. Mabuhay po kayo DOH. Daghang salamat. Tanang mga frontliners, mabuhay.